Sa tinguha nga masulbad ang problema sa baha sa Metro Cebu, usa ka multisectoral nga lihok og programa ang himuon. Kung unsa kini atong sayran sa report ni Femary Dumabo. Gikinahanglan ang aksyon sa matag usa og di lang magsalig sa gobyerno alang sa pagpangita og solusyon sa dakong problema karon sa nasod, sama na lang dinhi sa Sugbo, ang baha. Hinungdan nga gibanhaw ang Cebu Citizens Initiative kun CCI nga gipanguluhan sa Cebu Chamber of Commerce and Industry. Subay sa pagkaumol niini, gimugna nila ang multi-sectoral call to action for flood-free Cebu. Gilangkuban kini gikan sa mga religious group, mga tinun-an, youth leader, mga negosyante, mamumuo ug uban pang stakeholder ang mag-abot. Sa ipaygayong summit sa Setyembre 27, adunay mga eksperto nga mamahimong mopaambit ug mapangutana kabahin sa pagbaha ug kung normal pa ba ang nasinating uwan. Alang sa grupo, dako na kaayo og matampo ang yanong mga buhat sama sa saktong paghipos ug paglabay sa mga basura, pagpanglimpyo sa mga kanal panahon sa ting-init ug uban pa aron malikayan ang pagbaha atol sa ting-ulan. Then the citizenry are not only educated but empowered. Empowered to take action because I know that if this is what I'm going to do, this will impact our community. We know nga daghan kayrong claymore, no, with all of these problems sa gobyerno, but we also know nga dili ni mahimo sa gobyerno ra. All of us, we have to begin and do our part. Ilang dapito ng mga lokal nga kagamhanan sa mga dakbayan sa Sugbo, Mandaue ug Talisay aron matuki ang drainage master plan alang sa plano nga Unified Drainage Master Plan. Nga og ang Cebu ra maghimo og iyang own plan without unifying Mandaue and, for example, Talisay, that is ineffective. Because ang kanang baha man gud ug kanang tubig, dili man na mo respeto sa boundaries Talisay ug sa Mandaue ug sa Cebu. That is a reality that we have to discuss. Human sa maong summit, sunod-sunod pa nga mga kalihukan ang himuon sa Cebu Citizens Initiative. Tawgon og Flood Free Cebu Movement nga panghinaot nila nga tanan ang mosalmot ug magpakabana. Uban ni Godfrey Relieno ug Rod Prado, Femary Dumabok. Balitang Bisdak.